Pagdating sa terminal, sakay sa sakyanan. Lingkod sa lingkuranan, tabad babayeng gadunahan. Among giistoryahan, iyang husband nga buhudan. Nagsakay kami sa VIR, kami nagsuryahay. Diha sulod sa VIR, ako naglaway. Pila ka minuto, ako wala mahimutang. May para sa driver, I need to release the water from my PC, from my PC. Nagsakay kami sa VIR,